Yan tubag, wala di ko sa kontra. Padayon nagbacktracking ang Inayawan Police Station sa mga CCTV kamera nga mahimong makatabang sa investigasyon sa nahitabong pagpamusil sa usa ka lalaki nga e-bike driver pasado alas 7 kagabi sa sitio Tagunol, Barangay Cogon Pardo, Cebu City. Gila ang biktima nga si Roberto Bicen, 44 anyos ang pangidaron minyo og lumulupyo raw sab sa maong dapit. Nakahiagom og duha ka samad pinusilan ang ulo sa wala matinong kalibre nga armas nga gigamit sa wala mailhing suspek. Si Police Master Sergeant Alfredo Macabudbud Jr. mingon diyang nahinabi sa Brigada News FM Cebu. Sa wala dama, kalit lang ngayon po siya sa luyo. Mag-igo niya, pati siya kasakit, diretso niya i-damba niya yung ibay, dagan siya malung sa kilid. Pero dito siya sunahan na tumpana, kaya nalipong naman siya, naigo naman siya. Suspect wa sa kabantay pero Muhimo pa og dugang investigasyon si Macabudbud sa background sa biktima. Mihangyo ang kapulisan sa publiko kung dunay saksi sa hitabo, mamahimong mobisita sa ilang buhatan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.